Gaya laki deg panunot ti masidan aya. Hey. Bakit? Para digital talo na. Apay, alaman ti ko digital talo na. Kapang kumabisita na di Ralph kaya. Okay. Baka mabalin na bulwanan. Naiwan, imbag pa ata nalagip mo. Gastos man ata na Ka na ngayon nga Rod. Nung di mabumluan, dumaktil ka Rod. Mano kailangan mo rin nga abono? Ha? Mabalin siguro ay 25 matay. Abay nga nagadumat tan, may sektorya na tatal-talo mo. Kapang taplis ko pa, tama dito ko magatangan. Okay. Kano ka argumatang? Kaya pa-deposit mo may kwartamon. Kipawar mo kinimitriya na, ano saan kinema? Magamit ta, lang ang mga wanti gamitin ng talon. Sige nga Rod, ano ti balo mo nga mapantal-talon. Kato na nai, pala manamon, tadang pamigsak nga mapandital-talon. Okay. Ato na, balo na mo. Kasi kanto lamang ikabel pala man nam. Wala ka kadwa na nga paduro na ito yan, mas palanak nga ay. Ay nato, inmayadam ang mga antamadi ka nga maltutan. Kung nagkamutunan, ang mumut nga nagrikat ti biyag ti manalon. Amok, hanak nga surwanin ka kiday. Sige raw. Oh. Imasa madiluto nga si Day na. Okay. Ang mumag, nagrikat ti mabanog ti taltalon. Ay nain ka kiday, nagadamom. Amok taramita. Apo mo, damdam mo ka lao. Ay, sapay lang ko mata, tumama ti apit mo sa makabawi mo. Ayun, no? Posible mato ramidi ka, no? Madipay nga tumama ata, di alam mo. Puun ni ikaw. Agak kasi bagla din tama din nga naputot. Okay. Kisama ti panawin na ta. Ay, dumalpas ko ka dato eh. Apay, di mo nagpatanong ni Bagan na eh. Natsyananay, babali na bunwanan ka. Oh no! Oh no! Oy! Ukis na sa bamo ng Andres, sinasakbod, dalang arot tambak ditan, takapating ang magna. Day, salita mo kayam. Pinakukam dita. Ukis na sa bamo, takatambak magna. Apay, kung siya mo ta. Apay, di ka pigpadanaw? Ha? Apay, kailangan pa nga padanuman, nagababuno ak nga rutin. Ukis ni Sabam, agap abuno ka, kawampay mo danom na. Agbaling kiniti kastaan. Hala nga surwan, nag-seminar nak GDA. Nice. Seminar GDA. Ano nga GDA? Department of Arak? Piksapin na tama maya. Kastoy ti gusto nga panagwano tataan. Oh no! Hinta ka, baka sa matugkil ka. Oh, di ba? Nagmayat. Ukis ni Sabam, mapunay pinamayaman. Pinoon-poon mo na pa'y mais, kada tabakaw. Talo ka ito pa'y malpas kayo, nagkatitugnay. Poon-poon na magkita. Nalpaskot na nga banda, nito lang eh, basit lang nga rudin eh. Okay. Tsaka barbaring tumama ka tang raramida eh. Baka nalanglang tunto pa yata kayo. Kinamang ito nga talaga, pinoon-poon mo na eh. Ha? Mati ka ta, tumama ka, puro garami. Okay ko ma, kaya na mula tamalugay, damit bakak, di pakan ko di bakak, di garami na no ka.
Okay. Kaya dapat gayang kung di ka nagpagayon. Dapat agkulkulikta ka na tagaramin. Hindi bangel, di balasew. Nakapit na dyan, kuliktaam, kuligligam, taday pa kamo di bakam. Madi na kaya tayo di bakak, nasailan na dyan. Kahit na sarili na nga tantalon, di panganan na. Sana. Kadi pastor mo di bakam tatpan na eh. Alabasin na mami nato yun, hindi ka gastos sa bunon. Apa nga mga isuro ka, diskarte ka to. Kabahala ka, diskarte mata. Sapay lang ko mata, madita katuladan na yung makabuya. Kaya umitawa, kasi ka lang mo nakakita. Kumalay mo nga eh. Dati CCTV tao eh. Mabuya da, tuladan ta raramidam. Apa nga ming tatuladin dak, kaya kanya-kanyang diskarte ti pinagbiag Kaya expert lang ti, gararamit ti kastaw. Export nga bagbagam. Nabayag taltalo na, tatala makakita ti kasta raramidam. Di nga ti bagbagada nga unique, kakaiba, gets mo? Ay, madi ka mag-gates. Mag-gates sa tararamidam. Umalis ka man natatuin. Storbo ka ti pinagubrak, naltas ko kuman. Apa nga palisin na kaon? Apa niya tabunaw? Triple? Maday. Quadruple ato yung gamitin. Quadruple. Pakikita mo tikas na abunaw. Triple at amok sa urea sa sulfate. Kaya mo magayam, agdamag ka pa. Pigsa talaga tama. Ditakan, panakita na di pagay ko, no? Mabali na bunuan na yun. Nice. Buti, pinagubra natin nga tao. Nakita na pinag-abuno ko na. Baka tuladin na, animal. Ha? Lumang to kayo kumapu. Baka tuladin ang agpaiso adi Tuladin natin, malaylay adi mula na adi. Kaya sapay agtutulad adi nga tao. Oh no! No. Kalisto. Aduh pa ila bunubun na. Talaga amot Ayos si tagabantay ni baka, madi na matanga na tao. Mayat sa aji araramidin na aji Unique pa isaw. Yeah, boy. Mapalingon sa tulado na aji no gabuno ka. Tulado man. Nice. Ay, sa wakas. Pas mo lang. Giri ka tagtalo ni na ya. Bagpayag jilad duma, makaanos. So, proud na malati manalon. Tawari ka sano ka narigat tagtalon. Madida nga bitawan tagtalon. Nice. Sapay lang ko mataw masensun tumit manalon. Dumting tel daw.